Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namon pinakadagkog, pinakaulahing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Miabot sa kapin 50,000 ka mga individual ang apektado sa bagyong Auring sa Caraga Region sigon sa tala sa kapulisan sa rehiyon. Ani ang report. Sa tala sa PRO 13 Regional Tactical Operations Center, nasa 51,445 individuals o 13,725 families na ang nadala sa evacuation center sa rehiyon ug anaa sa 169 individuals ang naluwas sa pagbaha tungod sa bagyong Auring. Samtang 27 ka lugar ang nawad-an og kuryente tungod sa bagyo. Kapinlibo sab ka personahe sa Police Regional Office 13 ang gideploy aron motabang sa pagsagup sa mga naapektuhan sa bagyo sa Caraga Region. Lakip sab sa naapektuhan sa bagyong Auring ang Agusan del Norte kung asa usa ka punuan sa kahoy nga dunay dalang yuta ang mibabag sa National Highway sa Barangay Baligian sa Habonga human nagka-landslide sa lugar. Hinundaling nagpahigayon og clearing operation ang DPWH ug Agusan del Norte PDRRMO aron mahawan ang National Highway. Samtang pipila ka barangay road sa Kitcharaw, Santiago ug Remedios T. Romualdez ang naapektuhan sab sa landslides ug flash floods Domingo sa gabii. Gilayong gipamakwit ang mga residente. Hinuon walay nasabdan atol sa landslides ug pagbaha. Samtang sa Surigao City, tungod sa pagka-stranded sulod sa pipila ka adlaw sa kapin 200 ka mga truck sa Lipata Port, halos nangadaot na ang mga kargang gulay ug prutas nga ibaligya unta sa Maynila. Busa gibagsak presyo na kini sa mga biyahedor nga gilayong gipamalit sa mga residente. Ito na lang ng siguro ng mura para yung pakinabangan na lang. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Nipahigayon og aerial inspection si Presidente Rodrigo Duterte sa Surigao del Sur karong adlaw. Tuwa karon si John D. Esteban nga manukadinha alang sa dugang update. John D. Sara, alas 3 sa hapon, naabot si Presidente Rodrigo Duterte dinhi sa Tandag City, Surigao del Sur, kauban si Senador Bongo. Nakigpulong kini sa mga local officials sa Surigao del Sur. Mitambong sab sa pulong ang pipila ka cabinet members, sama ni Budget Secretary Wendell Avisado, Labor Secretary Belio, IATF Chief Implementer Chief Secretary Carlito Galvez, DTI Secretary Ramon Lopez, ug Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque. Nahisgutan sa maong pulong ang epekto sa pagbaha dinhi sa Surigao del Sur, ingon man ang danyo ug tabang nga mahatag ngadto sa mga apektadong pamilya. Mipasalig ang national government og tabang ngadto sa mga naapektuhan. Samtang kalabot sa damage assessment, 19 ka mga LGU sa Surigao del Sur ang apektado nga ang affected barangays moabot sa 228. Ang estimated cost of damage moabot na sa 213 million pesos. Sara.
Okay, daghang salamat. Ingat din ha, John D. Esteban. Buti mo sa state of calamity ang lungsod sa Tulunan, Cotabato tungod sa nagsagunsong pagdaot sa panahon sa lugar. Base sa damage assessment report sa Municipal Agriculture Office sa lungsod, halos 184 million pesos ang nadanyo sa agriculture sector o sobra 40% sa humayan maisan og sagingan sa mong lungsod. Kapin 183 million pesos sa humayan sa 15 ka barangay, sobra 286,000 sa maisan sa usa ka barangay ug sobra 126,000 sa sagingan sa 9 ka barangay. Tungod niini anaa sa kapin 1,600 ka mag-uuma ang apektado. Busa buot sa Local Disaster Risk Reduction and Management Council nga irekomenda ang state of calamity sa mong lungsod aron tukion atol sa sesyon sa konseho karong simana. Nahimo na ang low pressure area ang bagyong Auring diyang padaol kini sa Infanta Quezon Province sa Luzon. Wala na direktang epekto sa isla sa Mindanao ang low pressure area. Apan ang among LPA lauman gihapon nga makasinati og kusog nga mga pag-ulan labi na sa kahaponon ug kagabion sa mga lugar sa Davao Region, Soc-Sargen ug Northern Mindanao. Busa gipahimangnuan gihapon ang mga Mindanawan nga magobernantayon kanunay sa kalit nga pagdaot sa panahon. Ang tibok dapit sa Mindanao wala kini weather system nga nakaepekto ug padayon kini makasinati sa panalagsang pagdag-om nga tuna sa madagumon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak nga pag-ulan tungod kini sa localized thunderstorms. Big time illegal drug suspect na kuhaan og dakong kantidad sa illegal nga droga. Samtang laing suspetsadong drug pusher ni sukol sa kapulisan. Atong sayro na dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yestek dulan 1 million pesos nga kantidad sa illegal nga droga ang nasakmit atol sa operasyon sa Cagayan de Oro City. Samtang laing nga drug personality ang patay human nga misukol sa otoridad sa Valencia City, Bukidnon. Patay ang drug personality nga si Paul Estanyol, residente sa Purok 4, Batangan human misukol kuno atol sa bypass operation nga gihimo sa kapulisan sa Valencia City, Bukidnon. Napalitan ang sospek og usa ka sachet sa gituwang shabu. Apan diyang pagadakpon kini, kalit kining nagpabuto sa iyang .38 nga pistola. Hinungdan mibalos ang otoridad ug napatay ang sospek. Na-recover ang .38 revolver sa sospek nga may 5 kabuhing bala o pakete sa sabu nga mobalor sa 68,000 pesos. Naunta katungod sa illegal use of drugs, undang naunta para matagaan nila maayo kaugmaon ang ilang tagsa-tagsa kagagulingon uban sa ilang mga minahal sa kinabuhi. Samtang balik prisuhan karon si Arian Pamisa, 37 anyos, human madakpan sa kapulisan sa Nazareth atol sa bypass operation sa Barangay 39 Cagayan de Oro City kung asa napalitan kini og usa ka sachet sa gituwang shabu sa kantidad nga 1,000 pesos. Kanina priso ang suspect tungod gyapon sa susamang kaso apan nakagawas kini niadtong tuig 2019. Sa pagrekisa sa suspect, laing 12 ka pakete sa suspected shabu ang na-recover nga mobalor sa 748,000 pesos. So anyone or sir, kung nagplano mo, ma'am, nagplano mo nga diri mo mag-transaction sa mong area or other areas, bisan asa pa, basta naa ato ang Philippine National Police, ready gyud ta, no? Mangdakop ta. Dawato na lang ako, may mahimo sir. Bisan bagong sa kumano, dawato na lang ako. Sakit plano mo na? Sobra pa sa plano sir, Tek kasong paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act ang atubangon ni Pamisa. Samtang padayon ang pahimangno sa otoridad ngadto sa mga nalambigit sa pagtulak og ilegal nga droga nga mohunong na sa daling panahon. Tek. Okay, daghang salamat Cyril Chavez. Patay lawa sa usa ka senior citizen nga babae nakit-an sa sapa sa Tulunan, Cotabato Province. Anana sa state of decomposition, diya makit-an ang patayng lawa sa babaeng senior citizen nga nailhang si alias Dadang, 60 anyos, taga Barangay Minapan sa Tulunan. Positibo kining giila sa isuon. Nakita ng biktima sa mga batang nanakupog isda sa sapa. Nasa kanakuno ang pang-ubos nga parte sa sinina sa biktima. Sa investigasyon sa kapulisan, nakitaan kuno ang biktima nga galakaw-lakaw sa sitio Bunawan una kini gikatahong nawala niadtong Huwebes.
Padayon pang ginaimbestigahan sa kapulisan kung unsa ang tinuod nga nahitabo sa biktima. Sumala sab sa igsoon ini kapin 20 anyos nang nagpuyo nga nag-inusara ang biktima sa ilang balay sa Minapan. Duha ka man naglahing sunog nahitabo sa probinsya sa Misamis Oriental kung asa usa ang patay samtang duha ka bombero ang gitabang. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Pinaspasay ang pagresponde sa kabumbiruhan sa dakong sunog sa usa ka bodega sa barangay Kasinglot, Tagulwan, Misamis Oriental. Atol sa pagresponde, gitabang pa kining duha ka mga bumbero human nangaluya tungod sa baga nga aso nga ilahang nalanghap sa bodega. Paspas nga midako ang kalayo tungod sa aluminum phosphate gikan sa tahop ug harina nga nakastak sa bodega. Naglisod sab ang bumbero kay mas misilaab kini kung pasiritan og tubig. Padayon pa ang investigasyon sa kabumbiruhan sa insidente. Sa El Salvador City, Misamis Oriental, patay ang 19 anyos nga si Adrian Hangaw human na apil og pagkasunog sa ilang balay sa Zone 3 Barangay Pedro sa Bacolio Sabado sa hapon. Sumala sa amahan sa biktima nga nagsugod ang kalayo sa ilahang kwarto kung asa gituho ang gisindihan sa biktima ang iyang mga sinina. Ginahimo na kuno kini sa biktima kaniadto tungod aduna kuno kini problema sa pag-isip. Gisulayan pa og luwas ang biktima apan nagpabilin kini sulod sa nasunog nga balay. Nahupaw ko bakay wala gikoy kaulian. Una. Pagtanaw ng bata. Ilo kayo. Patay na gyud. Miabot sa 90,000 pesos ang damyos kung asa usa ka balay ang totally damaged. Pahimangno namo sa mga ginikanan nga bantayan sila atong mga posporo, lighter, atong taguan gyud nga dili nila maabot. Kauban si Jade Gavas sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Usa ka lalaking dunay apan nga gustong makaangkon sa gipangando nga bisikleta. Natuman gayod human gipalit ang giipong o gipalit kini sa giipong sinsilyo sulod sa pipila ka tuig. Atong sayro na yung istorya pinaagi ning report. Natagbaw og ihap kini mga staff sa usa ka bike shop sa Matina, Davao City. Human gidal-an sila og isa ka karton nga sinsilyo sa usa ka deaf-mute nga lalaki. Kay dili man makastorya, nagtuo silang gusto lang ipatibuok ang kwarta. Apan, ang maong mga sinsilyo, ipalit di ay og bike. Dinhi sa countryside subdivision, nakita na mo ang mong lalaki nga si Randy Cantos. Umas na ilhan nga si alias Amang tungod usa kini ka person with disability. Tricycad sa bakal. So na siya bike yun na iyang gusto. Ang maong sinsilyo, miabot og sobra 18,000 pesos. Busa, napalit gayud ni Randy ang iyang pangandoy nga mountain bike. Pag abot yabi na ako sa mong kauban nga unsa iyang gidala bag nga abig battery sulod. Unsa inko ano ya no. Kwarta daw. Tanaw siya. So karon kasabot na ko mopalit siya bike. Dugay na kunong gusto ni Randy nga magkabisikleta. Busa sulod sa pipila ka tuig. Tanang sinsilyo niini nga matigom gikan sa iyang pagpanghornal, pagsaka og lubi ug pagbuti bakal. Gisulod niya kini sa iyang alkansya. Nung bakal siya, nya pagkahuman mag-spray man ni siya mangga. Naman ni siya amo diha. Nya pag sweldo niya, mo na yang tungaon. Ihulog yun na niya siyang alkansya. Iyang alkansya dako jud kayo. Sa nakitang kakugi sa tagiya sa bike shop, kang Randy, iya kining gitagaan og discount, ingon man mga freebies. Libre sa bike lock, head tube. So nain siya nga okay na daw pero mupalit siya sa iyang kagulingon nga helmet. Gipamatud-an ni Randy nga bisan sa iyang apan og kalisod sa kinabuhi, kung gustuhon gayod ang imong mga gipangandoy nga maangkon, walay imposible. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako, si Rial Soroche para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Nakauli na sa Talaingod, Davao del Norte ang mga lumad children nga na-rescue sa retreat house sa University of San Carlos sa Cebu City sa milabayng simana. Ang detalye sa report ni Argil Relator Live. Argil. Real gikuha matud pa sa lugpong ang teacher ang mga bata sa ilang maginikanan sa pasalig nga paeskwelahon sa UCCP Haran dinhi sa Davao City. Apan nasayran nga gidala na di ay ang mga bata didto sa Cebu.
Alas 7 sa milabayng gabi, gisugat sa mga lumad leaders sa Talaingod, Davao del Norte sa Davao International Airport ang 13 ka mga lumad children ug unom ka ginikanan nga nisundo sa ilang mga anak dihang gi-rescue sa retreat house sa University of San Carlos sa Cebu. Gawa sa 13 nga taga Talaingod, laing 5 sab ka mga lumad children ang taga Sultan Kudarat ug usa ang taga Zamboanga ang na-rescue atol sa maong operasyon. September 19 nga niadto ang mga parents, mga ginikanan sa mga bata nga nagpatabang, no? Diha sa LGU, diha sa kuha, no? Tungod niini, gipaimbestigahan gilayon sa otoridad, lakip DSWD ug tribal leaders kung asa gipangdala ang mga bata. Niadtong January 25, miadto ang otoridad sa UCCP Haran sa Davao City aron pangitaon ang mga batang lumad. Huwag nyo namang gamitin ang kahinaan ng ating mga kabataang IPs, ang ating mga kapatid na mga IPs, dahil nga sa hirap ng kanilang buhay, ina-abuse nyo na turuan sila na labanan ng gobyerno. Instead, na kung totoo kayo sa inyong pakipaglaban, itutulungan natin sila. Paano sila makaahon sa kahirapan? Apan sa Talaingod, diyang sugato na sa mga ginikanan ang mga bata. Upat na sab ka mga ginikanan ang nawala. Human giingong, gikuha sa communist terrorist group nga nagpakaron ingnong mga otoridad. Kung sino man yung humahawak dito sa apat na magulang na ito na nagsasabi, ang panawagan po namin, yung sa mga magulang, kung nakikinig man po yung apat na magulang, yung inyo pong anak ay nasa mabuti na pong kalagayan. Nasa pangangalaga na po ng ating gobyerno. Nandito po si Real doon na 7 ka mga personalidad ipasakaan og kasong kidnapping with serious illegal detention, child abuse ug trafficking in persons. Real. Okay, daghang salamat Argil Relator. Liyo sa pagduha-duha sa pipila ka mga magpabakuna, proteksyon sa pamilya, mo'y nahimong rason sa usa ka OFW sa United Arab Emirates kung nganong nagpabakuna siya kontra COVID-19. Ato ibalik si Argil Relator. Dako ang pagsalig sa OFW sa United Arab Emirates nga si Rudy Pineda ug dabawen niyang asawa ni ini nga usa ka nurse sa ospital sa maong nasod sa vaccination program sa UAE. Busa, nagpabakuna gayud kuno sila. Hindi ako nag-hesitant. Did not hesitate to take the vaccine. So my primary motive is to protect myself and my family since I am the head of the family and breadwinner. Yun lang side effects, yung mabigat yung sore. Parang mabigat lang yung braso mo. The next day, wala naman. Wala naman ako nararamdaman. Walang fever, anything, wala. Dinhi sa Pilipinas, parayon ang panawagan sa gobyerno ngadto sa mga Pilipino nga magpabakuna kontra COVID-19. Sa Davao City, dunay saad nga bakuna sa AstraZeneca nga ma-deliver sa syudad sa third quarter karong tuiga. Ang certain lang, because it is within our control and makita nato ang mga documentation ana, is katong order nato sa AstraZeneca nga 30,000 doses, which is good for 15,000 individuals. Dili pa siya ma-deliver karon because ang commitment sa AstraZeneca at that time was third quarter ang ilahang delivery. Nangandam na sab ang Davao City LGU alang sa documentary requirements sa Novavax vaccine na manufactured sa Serum Institute of India. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Gila karon ang barangay Bago-Osiro ug Tugbok sa Davao City nga critical risk areas sa dagang kaso sa COVID-19 sa syudad. Ani report ni Sheila Vergara Rubio. Subay sa Barangay Classification and Risk Assessment sukad Pebrero 22, giila nga critical risk areas ang Barangay Tugbok proper ug Bago-Osiro sa Davao City base sa active COVID-19 cases sa syudad. Upat ang high risk areas ug kini maong 11B, 30C, Langob ug Salapawan. 11 ang high risk nga base sa kaduol sa critical risk areas ug kini mao ang Anggalan, Bagugaliera, Balyok, Bangkas Heights, Catalunan Pequeño, Los Amigos, Manambulan, Mintal, Mulig, Takunan ug Ula.
14 ang moderate risk barangays ug kini mao ang 9A, 16B, 33D, 37D, 39D ang daw proper, Bato, Dumoy, Governor Vicente Duterte, Indangan, Mandug, Pampanga, Santo Niño ug Tamugan. 17 usab ang moderate risk base sa kaduol sa high risk areas ug kini mao ang 10A, 12B, 13B, 14B, 19B, 27C, 28C, 29C, 32D, Katalunan Grande, Maa, Magtuod, Mapula, Matina Biao, Matina Pangi, Pandaitan ug Tapak. Samtang ang 134 ka barangay nga wala na mention giila nga low and minimal risk areas. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Turismo sa Samal Island laumang ablihan na ang operasyon karong March 1. Gikumpirma ni Island Garden City of Samal Mayor Al David Uy nga gitugutan na sila sa IATF nga ablihan na ang tourism activities sa isla sugod March 1, 2021 adlong Lunes. Wala pa'y gipagula nga guidelines o executive order ang alkalde apan nasayarang limited gyapon ang operasyon sa matag establishmento aron masigurong makatuman sa health protocols. Sa kasamtangan naa sa jail community quarantine ang isla. Milapas na sa 111.7 million ang total COVID-19 cases sa tibok kalibutan. Sa Pilipinas, kapin 564,000 na ang nataptan ug sobra 53,500 ang dunay COVID-19 sa Mindanao. May sobra na sa 111,742,000 ang nakasakit og COVID-19 sa tibok kalibutan. Kapin 63 million na ang recoveries ug sobra 2,474,000 ang namatay. Sa Pilipinas, 1,414 ang bagong COVID-19 cases karong adlaw. Busa, 564,865 na ang kinatibuk ang ihap. 29,817 ang active cases, suman 522,941 ang nakarecover na ug 12,107 ang namatay. Ug 53,523 na ang nataptan og COVID-19 sa Mindanao. 4,455 ang active cases, human 46,963 ang naayo na ug 2,105 ang namatay. Pipila ka bike lanes sa Cagayan de Oro City ang giingong walay pulos kay dili maagian sa mga nagabisikleta kay ginaparkingan sa mga motorista. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Ginaplastar na sa Roads and Traffic Administration kon RTA sa Cagayan de Oro City ang mga bike lanes sa syudad. Gani, aduna nay bike lane sa Don Apolinar Velez Street ug Divisoria sa Dakbayan. Apan kamatikdan nga bisan niini dili kini magamit sa mga nagabisikleta. Sanglit sagad niini adunay mga nakaparking nga sakyanan. Usa si Roger Ensoy nga kinsa nagagamit og bisikleta sa iyang pag-deliver og pagkaon sa mga apektado niini. Dili mi makagi sa bike lane ba? Okay. Namay na para ani lugar karon na naka-parking. Yeah. Mukawat gid mi sa space. Susama sab ang panghinaot ni Cruz Luzdak kinsa naga-exercise halos matag adlaw sa iyahang bike. Para sa Manila, na ilang linya gid sa mga biking. Plaster gid. Hinoon aminado ang RTA nga dunay gyapoy mga motorista nga wala pa masayod sa mga bike lanes. Busa ginaparkingan nila kini. Mao nga pakusgan sa buhatan ang ilang pagpatrolya sa kadalanan. Pinaagi sa mga enforcers nga gagamit sab og bisikleta. Hanyo lang nato nga unta atong makaigsunan nga since nga nakakita na sila pamintal diha nga sa pang bicycle lane nga dili na sila mo park. Gipangmontar na sab ang mga bike racks sa Divisoria aron dunay parking space ang mga nagabisikleta. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Gipaygayon sa kapulisan sa Davao del Sur ang nagkadayang proyekto nini alang sa komunidad ug sa kinaiyahan. Ani ang report. Gipanghatagan og uniforme ug army sticks ang 20 ka mga tanon nga gipailalom sa training kontra kriminalidad. Nanguna sa proyekto mo ang Revitalized Police sa Barangay o RPSB team sa Barangay Balabag. Ang team sa Barangay Kapatagan, mga wheelchair usab ang ilang ipanghatag ngadto sa PWD ug senior citizen. Dako ang pasalamat sa atong mga kapuso nga hatagan og wheelchair. Samtang ang RPSB nga nadistino sa Barangay Salidukon sa Santa Cruz, Davao del Sur, nagkasabot pinaagi sa programang End Local Communist Armed Conflict kun ILCAC ang kapulisan ug ang barangay. Nasabutan nga magmugna og Task Force ILCAC aron dili na masudlan sa 8 pundok ang barangay. Tree planting activity usab ang gihimo sa kapulisan sa Malalag Police Station sa Barangay Poblasyon. 220 ka mga mulawi seedlings ang natanom sa maong aktibidad. Subay sa programa sa PNP ng makakalikasan. Ako si Rial Soroche para sa One Mindanao.
Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Lima katao ang patay sa managlahing aksidente sa Mindanao. Anay report. Patay ang 11 anyos kabatang lalaki nga nailhang si Rodney Dihamo human mabanggaan sa pampasayarong van sa National Highway sa barangay Lower Dimaya sa Dinas, Zamboanga del Sur. Angkas lang kuno ang biktima sa motorsiklo nga gimaneho ni George Dihamo. Diyang nawalan kini og kontrol hinungdang nahulog ang biktima sa krasada ug naligsan sa kasugat nga pampasayarong van nga gimaneho ni Rolando Ondoy. Kasong reckless imprudence resulting to homicide ang posibleng nga tubangon sa driver sa van. Usa pa tayo og duha samdan numan magbangga ang duha ka motorsiklo sa highway sa Imelda, Zamboanga, Sibugay. Gimaneho ni Delberto Padres ang motor ug angkas si Julian Mijares. Diyang pag-abot sa lugar, nagkabangga sila sa laing motor nga gimaneho ni Angelito Lindero. Patay si Mijares sa aksidente samtang gitambalan pa sa ospital ang duha ka driver sa motor tungod sa grabing naangkong samad. Tulo patay samtang duang kritikal human mabangga sa poste sa suga kining usa ka pick-up truck nga gimaneho ni Joseph Mias sakay ang 8 pa ka pasahero. Gikan sa Lanao del Norte ang sakyanan ug padulong unta sa tubod diyang nawalan kining kontrol sa highway sa Baroy, Lanao del Norte. Patay sila Rionel Paler, Ashley Lumunsad ug John Mikutuan. Kritikal ang laing duha samtang ang uban gitambalan na sa ospital. Samtang swerteng simpleng panguslang ang naangko ni ining motorrider diyang nakuhaan sa CCTV nga natumba sa intersection sa Rizal Avenue ug FS Pajares Avenue sa Pagadian City. Mitindog gilayon ang rider human sa aksidente kinsa nasayrang nagbeating the red light di ay kini. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Nanawagan ang Senro sa Cagayan de Oro City ngadto sa mga banay nga kuhaon na ang ilang mga minatay sa Bulunsuri Cemetery. Kung ngano sayro nato sa report ni Cyril Chavez. Tungod sugdan na sa Clenro ang redevelopment sa Bulunsuri Cemetery sa Cagayan de Oro City sa ikaduhang quarter ning tuiga. Sugod karong adlaw, nanawagan na sila ngadto sa mga Cagayanon nga adunay kapasidad nga makapabalhin sa ilahang mga minatay ngadto sa mga pribadong samang nga asikasuhon na ang mga papeles aron maplastar na kini. Sa mga Cagayanon nga walay kapasidad nga makapabalhin sa ilahang mga minatay, ipabilin una sa Bulunsuri ang mga patay samtang magpaabot sa advisory gikan sa Clenro sa pagplastar niini. In fact, karon ongoing ang atong temporary burial sites. Ongoing karon ang pag-construct kay in kaso na idugang na pod bag-o ilubong, di na ta mangita pa og asa dapit lubnganan nga lugar kundi diha lang gyapon. And then after that, dito na dayon sa phase 1 o phase 2. Tumong sa redevelopment project nga mamahimo kining daw susama sa Memorial Park, adunay mga imuntar nga commercial spaces og parking area, rotonda nga adunay fountain sa tunga, memorial walls, ossuary ug man-made lake. Viewing kining room para sa katong naay maghaya sa patay kay usually ang atong mga kaigsunan kabus gahaya sa ilang patay diha sa dalan, no? Isirado ang dalan yan at tunga. Suloy kayo. Mihangyo ang Clenro og pagsabot gikan sa katawhan nga maapektuhan sa redevelopment project ug andam usab silang mutubag sa mga apektado sa proyekto. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Viral karon sa social media ang usa ka estudyante sa Davao City nga mihimo og improvised oven aron makapasar sa iyang online exam. Ani ang detalye? Viral karon sa social media ang post sa usa ka teacher din ang gipasigarbo ang iyang estudyanteng mihimo og improvised oven alang sa iyang exam sa online class. Dinhi sa Purok 12 sa Barangay Tibungco, namo nakita ang estudyanteng si Jovel Banti Jr. Wala ko ikuan sa kong sarili kung unsa man akong buhat kung makapasa ba ko or wala din. Nagsuggest ako mama nga pangitag paraan din namay ka ng mga lata nga imong pwede buhaton. So mo to sir, pangita kog lata sa mga kasilinganan din akong gihangyo nga pangayoon gihatag sa kuha niya akong gibuhat dag kan oven. Kay wala lagi ikapalit og oven, iyang gibuhat ang do-it-yourself o DIY oven nga gama sa lata sa biskwit. Gibutangan og chicken wire og balas aron may mokontrol sa kainit sa kalayo. Ang gibuhat ni Jovel miani og pagdayig sa mga netizen. Makabilib kuno ang gibuhat sa estudyante na porsigido sa iyang pagtuon.
Improvise man pero malampuson gihapong naluto ni Jovel ang iyang recipe nga yema bread roll nga kabahin silang prelim exam sa kursong Hospitality Management. Ay lang mo kuan kanang kawadan og paglaom kung naay paraan masolusyonan dyan na siya, then salig lang po sa Ginoo pod nga siya ang kuan sa tanan. Gipamatud-an ni Jovel nga walay problema, nga walay solusyon, basta determinado ka nga mahuman sa imong pagtuon. Kauban si Melchor Awing sa kamera, ako si Real Suroche para sa One Mindanao. Kaluto po siguro to, no? At least kuan daw, positibo, maayo ang grado sa iya kay naluto man og sakto ang katong iyang yema bread. Oh, di ba? So walay dili masulting nay imposible kay walay imposible. Kung maning kamot. Kaya Mga mga kapo, greetings sa Sige, data sige, sa sige, mga go ahead, kapuso sige, nga go ahead, birthday si Bryce Padillo birthday og sa iyang anak nga magbunyag ugma. Okay. Si Charles Perez. Oh, Charles Perez po, happy birthday. Oh, magatang taog ma. Magatang. Oh. February born. Kulat taog ma. Pahabol lang ang pagkaon, okay na. Pahabol lang. Sa gugma, pwede pa. Kaya pa. Okay, paabot mi ha. Mga kapuso, way po sa among pagkatulog balita. Bisitahi ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagkadaing rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo kadto mo ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Suroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.